Yara ang among gikuanan dudahan So bali na mo'y person of interest. na Hustisya ang singgit karon sa mga kabanay sa brutal nga kamatayon nga naangkon sa 9 anyos nga batang babae. Dingi ka report nga na missing magupat ka adlaw na ang nakalabay. Adisir kini napalgang patay sa sapa ug suok nga bahin dito sa barangay Los Angeles ning syudad sa Butuan. Gikumpirma sa uyuan nga si Michael Marty sa eksklusibong pakighinabi sa Radyo Serbato Philippines nga doon na sila'y person of interest o gidudahan nga individual nga nihimo sa pagpatay sa iya mismong pag-umangkon nga si Adia. so mo nang niuli ko sa dire sa balay wa ko makakugtan ulit to sakit kay sa kuan basin di madawat. Oo. Unsay panawagan mo, sir? Kung nagtanaw karon ang suspect nga nihimo. Hinaot lang ta ko nga kuan makatuog ka sa imong gibuhat. Nadawagan kini nga kung si kinsa ang nakakita o makatudlo sa responsable makigalayon-gilayon sa kapulisan aron sa ingon hingpit nga makabot ang hustisya. Tawagan ng puntaon ko sa nakakita atong suspect nga nagbuhat ana nga mo surrender ta mo tugkuan sa pulis mo opera sa amo nga para matagaan og hustisya to pangumangkon kay naaman na yung nakakita. Oo. Mo ato sila sa kuan mo kuan sila sa pulis. Unsay ka na di mo makalimtan sa iya? Ang dili na ko makalimtan sa iya ang katong last niya nga pagkuan kay ni anha man to lagi sa kuan sa anniversary sa Purok. Ang hindi gyud ako makalimtan sa iya nga ang iyang kuan nga pagkaon gihungit niya sa ako. Nga wa ko magtuo nga mo na dayto last na mo nga pagkita pag yun may expect ato kay kung nakabalop lang ko di gyud ko mo trabaho bahala football sa trabaho o nakabalo pa lang nga inana mahitabo. Kinsa di kauban niya, sir? Ato nga time naglaag. Kinsa kauban niya ato? Ang akong anak na babae. Oo. Kay nanguli na daw to sila dire. Pero nibalik man yung gawas. Siya rin nibalik og gawas. Duha sa akong anak na babae ning gawas. Kapag gawas nila nagkabuwag po sila kay nag-isig kuan lagi silang mga barkada nga kay si Mikay diri pod siya sa pikas na kuan ng si Alia dito pod sa mga tong mga lalaking gagmay nga mo'y nakakita sa giubanan sa bata. So dili nila ma-describe kung unsay dagway sa mga katong gikaingon ninyo nga giubanan ni Alia? Dili nila ma-describe? Dili nila ma-describe ang kuan pero ang pamustura na istorya nila na maunay gisulob ni sa nagbuhat o mo na siya. So unsay inyong mga panghinaot karon, sir? Ni describe naman tong kuan kanang nakakita na maunang kuan pero ang kuan nga dili kuno mao pero sa kuan siyara ang among gikuanan dudahan. So bali na mo'y person of interest. Na Oo, di pa lang nato makuan sa pagkakaroon. Sige. Sir, salamat kay sir. Unsay imong gusto ipaabot nga mensahe labi na sa mga nitabang sa pagpangita sa imong pagumangkon? Una pasalamat ko sa among kuan, among barangay captain nga nagkahiusa ang mga katawhan diri sa Los Angeles na pagpangita sa akong pagmangkon. Nga nakita na gid siya pero mo lagi wala na lagi kinabuhi. Sa among mga barangay tanod, mga kagawad na diri sa barangay. Tungod ni ini nga panghitabo, daghan ang naglagot sa suspect tungod sa walay puangod nga pagbuhat sa krimen ug dili tiaw nga kamatayon nga naangkon sa maong batang babae. Atangi ang atong dugang pagpanubay
sa maong panghitabo. Kini si Sir Bato Amadix tinambakan mo ingon, kung radyo ang hisgutan, Radyo Sir Bato ang masaligan.